Magbuwag ta! Kay wa na kay ayong pagkauyab. Sige, magbuwag ta. Ambi ang tanan akong mga gipanghatag. Ang dugo nga akong gidonate. Ibalik to nako. Dugo sa imong kabuang. Di ay napkin ako. Presko pa kayong dugo ana. Ay! Ah! Babe, kung manglakaw man ganita ba? Ayaw pagmubo-mubo og short ha. Kaya nga naman, babe. Tiga ganahan mabastos ko? Saba oy. Kung kagit oh makita. Oy, naunsa ko ka diha? Sakit lagi kay akong tiyan, oy. Ha? Nikalit ra man eh. Aw, basig may suday mo tiyan, mao ni sakit. Ana kay na. Aw, maingon ana jud. Nasa ato pa. Wa pa na isod ang imong o. Ngano nakaingon ka ana? Alangan, nga kada adlaw naman lang na nagsakit. Ay, alangan man di magsakit. Nga gawas nga badlongon ka. Wa man mo kay kwartang ginodol. O, gamita pa ng utok nimo, oy. Dai mo nag mao jud ay way sod. Ay! Ah!